Sawa, oh. Nag kaayo ang view, guys. Oh. Wow. Beautiful view. Oh. Daruhan na diha, guys. Diha mi nangagi. Oh, di ba? Daruhan. Sa Loyo sa SM. Loyo mi sa SM may unahan. Nami diri guys sa Loyo sa SM. Nanuroy mi oy. Nagatod ba mi frame? Ito mi sa akong igagaw ba. Hatod ko frame. Oh. Kinsa to yung magpa-frame diha og kanang pictures. Pwede rasad ko din kontakon. 250 ang kuan frame 250 laminate ba frame nga laminate palaminate mo sa inyo ang litrato diha 250 na Loyo na ni sa SM mo na sa Konsolasyon mo ni siya Loyo sa SM mo na diha mo na gilunupan nakaroon na okay naman ano pa di mga kuan wala pa kuan di okay na din uban ang baligana basura diri ang basura ay pa makuha so disling pancho time ka oy night SM guys SM o diba SM na nindot kina diha iksod di mo dako po na siya so abutan dito na hanay nanami sa highway guys nanami sa highway tarong lingkod uy sa Konsolasyon Munisipyo. Nami dire sa iskina. Iskina. Kuan bata. Mga ka-reels. Oy, day, kaday. Hindi ka trabaho?